ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Ni anata sa ikalima nga adlaw sa atong nobinaryo ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Naka-perfect mo? Kasi naka-perfect tas kamot. Pwede na mo mga matay. So ang ato sa mga online parishioners nga atong gipahinungdan ining maong misa o tawgon sa nato sila mga online pilgrims, mao ang mga online parishioners nato dito sa mga lugar sa Africa. So mga African settlers na mga online parishioners, pamalit na mong slot bitaw para makapilgrim pod mo. So magampo ta para kanila niya, padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan ngaunta ang mga tao magpadayon sa pagsunod sa mga kasuguan sa Ginoo, kay mao ni ang sekreto alang sa tinuod nga kalinaw o kahiusahan. Ang ato sa mga benefactors and donors na nagsigig palit sa ato mga slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan.
Apan may mga tawo nga misupak ug nagkiglang tugi kaniya. Ug ang uban kanila mga Hudeyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asya. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog na mo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawng hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigom ug magtabi batok kanako. Ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himua nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Kuwaagikan kanako ang dalan sa kabakakan ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahamutang ang imong mga gimbutan.
sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga silara. Hinoon dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa paan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus-a ka pa nahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa paan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kaning tubaga nabuhat ni sa mga nagtuos Ginoo. Si Esteban sa unang pagbasa gihisgutan nga gipasanginlan o buot na nilang patyon, pero imbis nga ang naong niya mangluspad, maratol, makuyawan, mahadlok, unsa may nitabo siyang naong? Ang iya hinoong naong nakitaan sa mga kuan katong nagsigig kasuko niya, matud pa diri, nakita sa labang hukmanan nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel.
lingi ako no na imong tupad. Ing na unsay tan-aw nimo sa akong naong, murag anghel o murag demonyo. Na ba lingi ba? Nya ang naong gani nato murag ganig demonyo, dili gani musanag, murag anghel, pasabot ana naay ikapasangil nimo. Naakay sala, dili limpyo ang imong kasing-kasing. Anay daghan ana, sige simba, aka bisag kaming mga pare, naay daghang naong namo, apil na siguro ning nagwali karon, kahadlukan, no? Dili siya maka-attract, mahadlok. Tagsa-tagsaan ninyong pangutana ning nag-serve din sa simbahan, ing na tan-aw ninyo naong ni Father Siano ba? Kanang unsa may imong tan-aw naong Father Siano, isikreto lang, kanang kuan lang ba niya, i-record lang ang iyang gisulti niya, ipabati nako ang iyang gisulti. Ay sa karon kay nakadungog na sila, manguan man na, manganda man na sila, kana bang pakalit-kalitan lang nimo ba, ipangutan agsuay. Ana mo na makita kanang naong subana, makita na to, mailhan na to santos ba na siya or naong sa asawa, pangutan ang iyang asawa, hasta ng anak, pangutan say naong sa inyong ginikanan, sa inyong tanaw, anghel o demonyo. Mga igsoon, importante kaayo kining paglimpyo sa atong kasing-kasing. Nga ang una gyud matud pa ni Kristo nga motuo kamo sa gipadala sa Ginoo. Motuo kita ni Kristo. Nya kun motuo na ta niya, mahisama na tas mga apostoles nga mituo niya, di ta mahisama ni Judas nga nagpahimos sa Ginoo. Duha man gud ni kaklase ang pagtuo, na ay pagtuo nga Dios nun, na say pagtuo nga level lang sa tawhanon. Nya kining pagtuo nga tawhanon, motuo ko nimo nga makahimo kag milagro. Nya kay mituo man ko, magsigi kog paduol nimo. Unsa man na? Pagpahimulos. Pagpahimulos ba? Muna ang mga tao diri, nangadto sila pikas tampi, mura kunuhay sila nangita ni Hesus, nagpangita gid ni Hesus. Nakita ning Hesus ilang kasing-kasing siya. Klaro ana, nangita mo nako, pero ang inyong rason tungod kay nakakaon man mo span nga akong gimilagro, unya nabusog, pasabot ang ilang benepisyo ba, ang benefits. Pero matud pa ni Kristo, pero wa mo kasabot nganong naghimo kog milagro. Matud pa ni Archbishop Palma sa iyang gipang istorya, gihumili kagahapon, nga daghan kay dinhing kalambuan sa atong parokya. Murag daghan kay milagrong gihimo si San Vicente Ferrer. Nya matud pa sa pipila nato dinhi nga mga suod nako, Pader, ayaw na lang gyud og biya dinhi kay daghan pa kaing buhatonon. Kung una-una mga mapahimuslanon mo. Unsao na lang ni Pader og wa na ka dinhi, ana, mga mapahimuslanon mo. Wa gyud mo makahuna-huna nganong nahimo man ni sa pagdumala ni Father Siano si parish priest. Kana mo ipangutana nganong nahitabo man ni sa iyang pagdumala. Dili kay dinhi na lang ka Pader. Ana, nasa nangutana nako, Pader, may kada kay mutabang yung kas diocese, ikaw man dahil nakapatupod atong dako kayong project nga Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Apil patong kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving, ikaw man dahil dako kayong na raise atong kwarta. Unsa pa may mga project nga imong kuan karon himuonon sa diocese, akong gisulti isa, huy, mamatay na lang ka anak, di pa na mahuman. Ako, wadyo ta kasiguro. Dinis ato, napatay to koronon nga building nga kumbinto, 35 million ang kuana na cost.
nya patay palitonong yuta. Kani di sana mo ubos tingalis mga ato magasto ana mga 71 million nya naapatay usbunon nga simbahan ato ning padak-an kay gamay man itong simbahan atong padak-an nya og ma-acquire na nato diha kilid mo expand pud ta didto kana di na sana mo ubos tingalis mga 20 million ana nya to apay gi hangyo ang archdiocese nga mao sa toy atong atubangonon kanang pagtukod anang rebulto or shrine ni Divine Mercy. Ni arbay mga Divine Mercy karon mo ni nagpilgrim na to kana di sana mo ubos sa mga 200 million. Nya ako sa gihangyo ana nga ako'y mo head sa pag-raise sa funds sa inyong paminaw buhi pa ka ako nya ma-raise ni nato tanan. Posible. Pero posible sad nga kuhaon ra kos Ginoo sama ni Esteban nga sa kanindot niya, kabuutan niya, mao'y unang namatay sa mga sumusunod sa Ginoo. Siya'y una natong martir nga gipatay. Makaingon ta kaanugon, kabuutan, pagkamiligroso, pagka-powerful niya. Nganong namatay man makapangutana sa ta nganong namatay man si Jesus nga pagkanindot sa iyang gibuhat batan-on pa man kay siya 33 anyos pa man nganong gikuha mas Ginoo mao to ang gibati sa mga gatong duha ka apostoles nga or disipulo nga nanguli nila ngadto sa Emmaus katubang ebanghelyo gahapon ba sa sus abi manggod unta to namo nga siya nay muluwas sa Israel pastilan namatay man hinoon ana ba gatuo sila nga kanang kamatayon kanang pagkawagtang sa tao mauna siya'y dimalas pero ang dimalas di ay kung dili ka makasabot ngano kanang tawhana naa sa imong kinabuhi kamo mga asawa huna-huna nganong naa ng banaha sa imong kinabuhi. Ana ba? Kamo sang mga bana, huna-huna nganong naa ng imong asawa sa imong kinabuhi karon. Ay pagsiguna-huna may tagdugay pa ni mamatay asawa buutan ra ba kay listanan gwapa pagyud o nya maampuon kayo, faithful kayo. Ay bahala na siya mamatay na siya karong gabi basta nahibaw na ka nganong naa na siya sa imong kinabuhi karon. Ako sad mahibaw unta ko nganong gibutang ko diri sa San Vicente Ferrer karon. Nganong gigamit ko niining maong mga buhat karon. Og nganong nabuhat ni pinaagi sa akong pagdumala karon kana di ta magsingon kanindot gyud kamaayo gyud nimo pagkahimo ayaw gyud usag biya diri padir dinhi na lang ka na pagani uban mo ingon himuan ka na mo glubnganan diri padir kay ari ka na mo ilubong ako una may ratag mauna mo inyo na kung ilubong kay di jud kuno siya gato gid sila ako ra gyud mamatay kamo mga patyonon sad mo diri mo kalubong mo diri ako asa ko ibutang sa Ginoo bahala nagasa ko ilubong inyo naman kung himuag busuliyo dinhi nangaunsa gud taon mo makasabot unta tas milagro makasabot unta ta sa grasya sa Ginoo nya kinsa may makasabot niini kadto rang mahadlokon sa Ginoo mo nang naana sa Salmo the fear of God is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa tinuod nga kaalam. Kana, ako na sakto. Ayaw kahadlok nga mamatay sa padersiano, balhinos padersiano. Kahadloki ang Ginoo nga mawa sa imong kinabuhi. Kay kung naalang ang Ginoo, ang tanang butang mahimo. Kana rin yun. Nagtuo mo ang makahimo aning ato mga proyekto dinhi maka-raise anang funds nga 4 months lang maka-raise na tag mga 40 million 3 weeks lang kapin maka-raise na tag 7 million nagtuo mo ako ray makahimo ana isipare
daghan kaayong labaw pa ana nagigamit sa Ginoo. Wala mo kay baw. In the history of our church, daghan kay nakahimong wa ra nis kumingking ning nahimo nato dinhi. Wa gay sila maghuna-huna kadtong mga tawhana kay nangamatay naman sa to sila. Sama nila ni St. Francis of Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, purtigil giga atong ilang mga gipang raise nga kwarta for the world kuan gito service. Wa sa to sila maghuna-huna nga naa say musunod or pipila nga mupupariha, pero God will provide. Muna ang atong kahadlukan nga mawa ang Ginoo, dili ta kay magsigig pangita sa Ginoo kay mga itag milagro. Musod kos divine mercy kay may ni dinhi protected ta kay di nagyukuno ta maimpierno basta magsigig tag recite anang chaplet kinsa gutay gaingon maimpierno gyapon ka oy. Bisan pag mag-chaplet pa kag alaunas kaadlawon nga naman unya jud dili jud ka makigtingog anang imong igsuon ug magsigig gyud kag paningil anang utang makasagang ng chaplet nimo. Ha? Kanang imong pagsigig rosaryo sa mahal nga birhen, hika pa ka na palit pa ka na mga lana di nagikang mga lanaha sa birhen unya hapyot sa imong naong aris imong dughan, makaluwas na nimong mga lana kanang mga kandila nga lain-laing kolor, makaluwas na nimo bisag maupos pa na tanan, punan pa na nimo dagkot, bisag pablisingan pa na nimo obispo, santo papa, di gina makaluwas nimo kung di ka mahigugmaan ang imong kaaway. Makigbungol gyapon ka ng imong silingan hasta paganing imong kauban des organisasyon imo pang awayon. Sige mo atubang anang divine mercy, anang naang mga masana Alliance of Two Hearts, anang Legion of Mary, anang sa panang uban mga WAF, kada mga lords, inana nga mga organisasyon, unya na nag-away na gani mo diha, maluwas ka mo ana. Kusog ka muluhod aning niyang simbahan, gikaspultahan padong dire, nya luos lang kag libaks pare. Di pa jud ka muhog kulikta, naon sa kadiya. Ambot nga bawi-bawi tingali, ug mo palit kag slot. Ang kahadlok sa Ginoo nya unsa man ang pamaagi aron makita nga nahadlok ta nga mawa ang Ginoo, isud nato siya sa atong kasing-kasing. Mao na ang atong kasing-kasing kung sudla nato Ginoo, wala nay ikapasangil, wala nay ikapasangil. Ginoo na may naghari. Tingali mahimutang bati para sa tanang tao, tingali di gid ta madato, di sad ka karis, di sad ka maka-attract og mga donors, pero ang mga anghel, ang Ginoo na-attract nimo kay siya naa kanunay sa imong kasing-kasing. Mao na si San Vicente Ferrer, nanindot iyang kinabuhi pagbuot sa Ginoo, pero di na namo importante nga na siya pako, naghimo siya daghan kay milagro. Para ni San Vicente Ferrer, di na mo importante. Unsa may importante nga naa ang Ginoo sud sa akong kasing-kasing, and everything will happen. Sige, lingay mong tupad ing nanay Ginoo diya sa imong kasing-kasing. Og wa gani na sudli na ha. Unsa may timaan, mo palit mog slot. Gana siya usa na so nga timaan, di na ka mahadlok mo palit og slot niya. Kung wa kay kapalit, ibaligya nimo imong TV niya, humandan ipalit nimo og slot. Ana kadi man sa mahalin pa din, mahalin lagi ay lang sa kay mahala. Total ang atong slot 100 raman ang kaning para sa atong pista GPHG niya. Og mo punit ka sa challenge nga 10 slots challenge, 1,000 niya. Ang ato sang SBF sana dag para sa kumbinto tag 500 raman na per slot. Og mokuha ka sa mo appeal ka sa 10 slot challenge, 5,000, 6,000 ra.
Nya kanang imong TV gipalit man na nimo, inutang pa gyud. Kuan man na siya kana na ang mga 30,000 na kapin. Ibaligya lang 10,000. Halin day na. Oo. Di ang kuwaon nimo ang 6,000, palit nimo dire, makaabot pa ka karong mga Biyernes na Sabado, kutob. Di kapalit pa ka. Ang 4,000 mo to'y imong gasto-gastoon para sa imong kaon. Nga ikahurot ato, wala na kay kaon. Wala, patay din ka. Ikamatay ni mo kay matay kas gutom kay ning palit kag slat dire, moingon ni nang Ginoo, dayon diri sa akong gingharian nagbaha ang pagkaon, wa nagigotom dire. Siya nganong nahitabo man ni Lord, ingon dayon ka, nakasabot man kas akong milagro sa pag-multiply sa pagkaon, nga ang gipasabot day ato, ikaw muapil sa paghatag sa imong kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan. Ni-apil man ka, so diri siya laina sa Lord, oy ni-apil ko niya, namatay naman nung kos gutom siya, sa kalibutan raman na ang gutom, pero di ka nako wala na may gutom. Di ba? Sige, last nga lingi, ina mga pilta sa challenge. Sige, ina mga pilta sa challenge. Suwagi nilingi kayo. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang atong nobina. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena. Palihog mangluhod. Ikalimang adlaw, pag-ampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Diyos nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagtudlo ka sa manlalaban ko, nga si San Vicente Ferrer sa pagwali ug paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo, sa tumang kamatinud-anon niya sa pagwali, ug daghan uyamot nga mga tao ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimo unta nga mapatik gayud sa akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo, ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pipila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon og tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao, patay na siya. Kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, misaad nga modangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo.
nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibitanong kalampusan o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangita, kalipay, diha sa sayop nga paagi, makakita sa hustong tumong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og paghupay ug pagtagad, gikan kanila nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga sila nga nangamatay, mahiusa kang Kristo, diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas na grasya ang imong bulahan ug maunong alagad na si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad. Himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ni ining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga presensya. Nya mahitabo ra ni kung mahadlok kitang mawa ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Salamat sa mga nialagad nato karon nining misa. Labi na gyud ang atong mga lectors, sila Sister Catalina, Sister Lubilia, o ang atong lector, Sister Norela, atong singer, si Brad Rene. Yang atong mga pilgrims karon ang Cofradia Group de San Vicente Ferrer Group 5, o ang atong Divine Mercy Ecclesial Community, ang ato sang Arcelo Memorial High School Grade 8, unya naa say atong mga online parishioners ang naa sa lugar sa Africa. So masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sad sa nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon. Sila si Mr. Domingo Manorinya o Mrs. Eleuteria Allen and family o sa ilang community sa Divine Mercy. Masipang pakpak. Salamat kayo. Ang ato ding update sa atong nahalin nga slots sa SBF DAG para sa atong kumbento, niabot ng atong halin og 15,674 slots, napay 60,326 slots na available at 500 per slot. Pakpakan na to ang namalit niini. Salamat kayo. Niya sa ato sad nga God's Protection, Healing and Joy or GPHJ para sa atong pista karon na rabaning Sabado. Ang atong halin niabot na og 23,456 slots. Ana apay 21,544 slots nga available tag 100 per slot. Ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Mahalin pa kanig horot ning 21,000. Duula na ra balangoy pero agi ka mamalit lang gyud mo maayo. Halin gyud ni. So naasay ning appeal na sa atong 10 slots challenge. As of yesterday niabot nag 85 ka persons ang naka-appeal. Pakpak sad sa ni-appeal sa 10 slots challenge. Tag 6,000 ang atong paliton nga slots, 5 sa SBF DAG o 1,000 sa GPHJ. Kung lang ni ato, lingaw-lingaw ra ni pero nagdaog, naghatag og dako nga impact sa atong unity o sa atong prosperity. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nagyapon tay veneration sa relics human ining misa. Sa makatulo atong daygon ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer, moingon ta Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Pakpakan nato ang Ginoo. Mangluhod.